Pila ka adlaw na lang, Pasko na mga kapuso. Apan taliwa sa pandemya, mabatiyagan paghihapon ang Pasko sa ato ang mga kaigsuunan. Sa usa ka mall sa Tagbilaran City, makadani sa atensyon ang higanteng Christmas tree ug Santa Claus. Ang Christmas tree adunay gitas-on nga 20 ka tiil ug adunay dindot nga mga dayan-dayan ug suga. Ug naggilak-gilak usab ang bituon sa ibabaw niini. Samtang ang Santa Claus gibara-barang may gitas-on nga 12 ka tiil, kansang puwa nga sapot ug dako kaayong sapatos makadani gayud sa atensyon. May dala usab siya nga bell ug lantern. Gani ganahan kaayo ang mga tawo magpakuha og hulagway sa sleigh ni Santa Claus. Alang kang Edison Bumapak, matag kita niya sa Christmas tree o kang Santa Claus na ibanan ang kasubo nga iyang gibati nunot sa sunod-sunod nga mga problema nga miabot kanato ilabi na ang pandemya. Apan mabuntog ra nato ang mga hagit sa kinabuhi kun padayon ang atong pagtuo ug pagmahal sa makagagahom.